Ginadili una sa Davao City LGU ang pagdawat og walk-in sa mga vaccination site karong padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Ginaawag sa Davao City Government nga bugtong mga pre-registered lamang ang moadto sa mga vaccination site ug hugot nga ginadili ang walk-in kini bunga sa panaympagsaka sa ihap sa COVID-19 cases sa Davao City. Sigon sa Davao City Health Office nga mas modaghan ang tao sa vaccination site kung magpaabot ang mga walk-in bisan og walay kasiguruhan nga mabakunahan sila. Delikado sab kini sanglit pwedeng dito sila makakuhag virus o di baka sila ang makatakod o galing sila ang carrier. Hinuon naman na lista nga pakyas makaadto sa ilang naunang schedule mamahimong makonsidera nga dawaton isip walk-in. Gusto na gyud sa uban nga ma-vaccinate, hoping to get the vaccination if they go there without pre-reg. So kailangan talaga maka-pre-register tayo para mapaspas quick ang pagkuan dito manage. Giklaro hinuon sa City Health Office nga tugutan nila ang kuyog sa mga senior citizen nga mo-assist kanila sa mga vaccination site. Apan gitino nga ang kuyog nila dili mabakunahan gawas kung apil kini sa kwalipikadong priority group. Samtang sugod May 1 to June 6 na kung porsyento sa ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City naggikan sa BPO companies nga ana sa 467 ug 417 ang aktibong kaso. Unom ka BPO companies na ang na-lockdown upat niini ubos sa granular lockdown. Gipasabot sab sa Davao City LGU nga kinahanglan klaro ang pagdeklara sa mga mereklamo sa impormasyon kalabot sa kalapasan sa ubang BPO company sa pagsunod sa health protocols ug ang paggamit og DQR code sa matag establisimento. We have heard them out and all of them are very willing to cooperate. So we are looking forward to a better partnership, a better cooperation with them po, and a better communication with all the PPOs, and not just the PPOs, sir. I would like to emphasize that all establishments. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.